Huwag diri ra gyud tila Sarge ba? Sarge! Nangalawan mo dyan ko ba? Dugay yung kataas sa bugat yun. Boss, mayong buntag boss. Buntag. Di ba na taga diri man to si Sarge? Oo, nadiri. Lidpang mo dito? Nalibang dito? Nalibang. Ah, okay. Maalsa ni mo na boss? Kapag ito mo sa kawaliway ko, so? Awa na namin! Sarge! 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 Mukhang si Oy, nga nalibang paggamit na. Pasensya na kay Sarge. Namo kay problema Sarge Sa nya. problema nimo? Nalang ko diri para mananggit sa imong ba. Naunsa? Punta na ko pa kay Gentry, Sarge. Kay hinay na kayong YouTube, hinay na ang views, di na mo income. Agoy, vlogger mo ka, no? Ano sa taban ako ng agent Ray? Pasensya na kayo Sarge. Kailangan na dyan ako mundang pagka-agent nimo. Ayaw undang agent Ray, kay ikaw ang sinaligan sa kampo. Pasensya na dyan kay Sarge, pero mananghid lang ko mundang na dyan ko. Kung undang ka pagka-agent Ray, matay, patay po na ako YouTube, ani wala po ko'y kas. Pero mundang na dyan ko Sarge. Agent Ray, paminaw sa ko agent Ray. Maura gini akong matambag sa imuha agent Ray. Naangkan ng pagkasundalo nimo. Ayaw undang kay ikaw ang pinaka bagtik nga agent Ray akong nailhan. Di na ko ni mo mausap Sarge, mundang na ko. Paminaw sa ko agent Ray, paminaw ako. Pero Sarge, dili na ko ni mo mapugan Sarge. Kapoy na dyan kayo, promise, kapoy na dyan kayo. Paminaw sa akong advice agent Ray. Wala, kumukwit ka, pildi ka. Ego Sarge, kapoy na kayo Sarge. Ayaw ka wala ang gana agent Ray. Kaya kung mawala ang gana agent Ray, pildi hapon ka man. Laban lang, hindi rin naman ikaw isa ang nilaban sa mga problema naman. Mga tropa ni mo ba? Samang ka, kita sa kumpanya, kita sa sundalo. Bisag unsay mong problema agent Ray. Taysa, murag baba na kaya ang kamera. Puto tatong cameraman Sarge. Puto ta kamera man. Sige, mag-guess sa edit. Basta kaminaw lagi sa ko agent. Tini kidagan di kang Pero makatulog. Sarge. Ayaw sige hanga di. Basta madagan ka makatunan sa ko. Basta maminaw. Pero lagi ka. Sarge, O saman. parat. Anyways, daghang salamat sa imong tambag Sarge. O basta dagan lang ka na sabtan. Malibang sa kog palayon ha. Kay medyo na barok ko sa imo hang Magwapo dito kasamo. ka natarong. O wala pa ko katarong libang. Salamat kay Sarge ha. Sige, agent. Sige mo, padayon na lang ko. Bahala na. Asa na ka to si Agent Tribay? Kailangan din ako sa makita karon. Tara, Choy, mata na ko ani. Boss, may nga po na boss. May ngapon, boss. Boss, kaila ka ni Agent Tribay, boss. Oh, boss. Kailan ko, boss. Kaila di ka ni Agent Tribay, boss. Asa man sa karon? Kakita ka? Wala po kita ng sukad-sukad, boss. Nga naman! Kay buta man ko. Yan na, nangilat ako. Alas daw ning bata ni buta man dahil Ano asa man yun si Agent 3? Pero times ha, ang tao na ko si Agent 3, asa na. Tabang mo diya. Kailangan na mo tabang ang mga tao karon. Tabang. Agent 3! Agent Boyet? Usang na siya dili. Agent 3! Asa mo ka magto? Saan pa rin Boyet mo? Abroad na ko. Astilan, kabalo ka na tayo mission karon. Dili na ko ng mission, Agent Boyet. Gikapoy na ko. Naunsa naman ka, Agent 3? Kailangan kay taka sa akong mission karon. Kailangan? Dili na ko ninyo kailangan. Hinay na kayong views, Agent Boyet. Kailangan ako mag-abroad. Huwag nagdala-dala kong malita, oh. Basta ko kita sa abroad, Agent Boyet. Agent 3, ayaw pag nana, mas dako diri ang kita. Dako gyapon day kita din ha. Dako kayo! Dako kayo? Oh! Perting dako ha. Dako! Dako kayo! Dako! Sige. Una-una ko, Agent Boyet. Kay medyo gikapoy na manggod ko. Pero kabala ka. Mag-agent na lang kog balik. Pilay kita andra, Agent Boyet. 1M! 1M? Yes! Isa ra ka misyon. Isa ra ka misyon na. Unsa na nga misyon? Kailangan nimo mapangita atong babae nga gipasugo ni Charles imuha. Sure ka? Ako yung basta Dili ko day ka pinag- dapat makita dito. Dili dapat. Sige, Sarge. Ikaw na bahala dira. Sige, sige. Iyampo ko. Apeng.
katong gwapa. Oh, katong gwapa ba? Wala pa gyud ito nahuman. Wala pa. Dugay na ka nga misyon. Putik ka may wala pa gyud na nahuman nga mission ni Agent Boyet. Maunang ikaw ang gipapangita. Kay delikado kay nga misyon. Sige. Musugot kay Agent Boyet pero wala ko'y baril. Asa ang baril? Ako'y bahala na, naigisyo. Asa? Ambi. Mubuto na eh. Ay, natural, mubuto. Tagpil. Mubuto pa makani. Mubuto lagi. Oh, ayaw, kulit pa mo. Mubuto na, naunsa. Kaysa problema na to. Saman, Unsa tong sakyanan? ay kabalaka, turo. Buwang mo na tong sakyanan. Ay mo, nasakyan. Yabag naman ka oy. Ay kabuang na mahaw ka wala. Kana tong sakyan. Di na mo, turo. Yabag naman kayo. Tanawa raw bagay ma. Para na. Maigo. Di mo ko na mao. Asa man di ay? Turo. Ay pandamay ka bugayan ni mo makaingon oy daghan pa man kagdag. Uy, yung sakyan. Sama baby. Makita na to ha. Dre, di na ta. Diri na ta. Dira time sa. Ano man? Dira ka kami balik ako. Ay kaning motor. Nirman na ako ni. Ay kabuo. Pagdali. Balik mo. Balik ka. Unsa boss? Yakult. Yakult, wala ko naman yung Yakult boss. Kabuang. Abi kung ikaw itong namigya ay Yakult, boss. Sino maligya ang Yakult? Agent ko. Agent, ka, boss? Agent ko. Ayaw kung na ikaw sa Agent 3. O sa Agent 3, wala laing gwapo. Agent po ka? Agent pa, boss. Agent na tatanan ane, wala laing karakter. Boss, gisugo ko sa agency. Ako ang muhilot nimo. Libre? Oh, libre. Kamay, pagdali, kigi ka po ito. Luta ko. Para man day libre nga hilot sa agency day, tugaya ni day eh. Bisay mo gusto, boss? Hard o soup? Gusto ko og hard. Boss, basing gusto kay whole body, boss. Whole body o sige, musugot ko whole body ay lagi apil ang ulo. Ha? Whole body niya dili apil ang ulo? Pagbuot man kang high blood man ko. Hilutan na lang ko sa kuan be, sa kong likod. Nya, boss, okay ra, tama-tama ra, boss. Okay ra. Sige pa, hard. Tay sabi. Ibalik ko na ko para makakonsentrate kay tarong. Ana. Okay. Bira. Ya, may inabot na ka. Nga naman. Kulang ang tanong ni Kapitan. Unsay tanon? Dili mo ko tanon. Ay, di na kayo tanong? Ay, pasensya na kaya. Ang damay. Ang agent puyit. Uy, mauma na lang kong pahilot ri ah. Huwag hapon ni abot. Atay, di mo buwandan. Bahala ray. Dili masakit akong hilot sa imong paa, boss. Okay naman yung pagmasahe. Dili ra kay sakit. Sige pa dayon. Kay lamig kay kong paa. Sa agent puyit. Uy. Kamay isin puyet. Uy, Dre. Asa magagikan? Ay, Galasgaw. Naalala mo tanong dito. Tungkol taga may kay makita sa kamera. Kunya, unsa may itong buhaton karon? Ingon sa agency. Kailangan na ito pagsulay. Kailangan itong mga pagsulay. Umuagi daw tag mga kalasangan. Kalasangan. Kung mga kita kalasangan, mga giputag mga sapa. Sapa pod. Kung mga kitag mga sapa, mga giputag mga bukid. Ana yun. Kapuya ani nga segment oy. Boy, ingon sa agency sa kay Dre. Pero 1 million makahang bayad ani. Ko kayo kantidad 1 million. Bantay ka basta maluwas lang tong gwapa nga chika. Excited na ba ka Agent Boyet? Excited na kayo Dre. Sige, tara maglayok na ta. Ah. Agent Dre. Ako sa team sa. Usa man. Tawo ra gud akong armaso. Ano tayo sa problema na? Matay. Kailangan ako pusil pod. Kahoy raman tayo nino. Kahoy raman eh. Nga kuha kay 45. Nagay sa armas. Direct nay armas dara. Palihog ko be, isa lang kabok. Tara, Ay, kana. hindi ako ganahan. O, tag 275 ra na. Okay, abrehe, Agent Boyet, pagdali. Malipay ka na, Agent Boyet. High-end kayo na nga baril. Patay tanang kalaban na na. Matay ni Pusila. Matay Agent Dre. Unsa man ni Pusila? Tanawa ra gud. Ay, Agent Boyet, hitoyon ako na nga nice tao, nag-side-side diri daan. Kay butalo kay kamasite niya daan ang kalaban. Ay, galas ka mo ba? Oo, at least automatic na na masite niya daan. Butalo biya kano. Wagay no? Ayun na sige, reklamo ko anay mong kahoy. Saman. Ready na ka? Ready na. Tara, let's go. Tara. Grabe, bags. Uy. Grabe. Agent Dre. Saan man nga mission ni Agent Boyet? Grabe ka, masuka na magyuni nga kagubatan, uy.
Dagan kay Pags. Mauna yung ginaingon nila nga. Pagsulay na raw ni. Tama. Kaysa Agent Boyet. Sure jud ka sa atong giagian. Sure juga ini. Grabe naman kay ni nga Fags. Grabe na ni kagubatan ba. Muna yung ginaingon nga pagsulay yun. Sunod na to nga atuan Agent Boy, pamilaw na ko kay Sapa. Sapa yun eh. Sapa. Sapa. Pero sige lang. Mas importante maluwas na tong babae. Tara Agent Boy, kaso na kayo. Grabe Fags. Di makaya. Ay, pwede na tong giagian Agent Ray. Pati bagluta. Ay, nagreklamo tara. Dapat bukitan na to ang Sapa. Tay sa Agent Boyet. Unsa man? Anong dili man ta sa kanal ning agi? Ay natural. Pamati lang agyanan. Ay tama ang kanal, padulong sa Sapa. Padulong sa Sapa. Sapa na sa unahan. Tara. Go. Ate, wa may Sapa. Dapat sa unahan. CR man eh. Ay kalas ko CR na. CR padulong sa Pesko. Tara balik ka. Tara. Dili na lang ta mo balik dara iyit. Dili na lang ta. Asa man ta? Musubay na kas kalsada. Samo kay ni mo mapa. Ay sa Agent Boyet naman. Ay sa dagang kay mga tao diri. Mga tao bay. Sulod na imong baril. Tara. Magpormal tagbakas. Formal. Ay buntag na ay mga hapon ay. Hapon. Ayog pala ta. Hapon, may hapon. Nalma ba ang mga lumadwa pa may Pasko? Kabunin mo nang na lang taglumad. Agent 3, murag mauna ni nga lugar kay mauni na sa mapa. Tama ba ni Agent Boyet? Tama ni. Wa ta masaag. Wa gyud kini may sapa. Kung may sapabot pasabot ato ning agian. Ato agian. Musalong ta diha. Dili. Musalong kita. Muambak kita. Sige na lang. Tara. Agent Boyet, murag di man makaya pang man eh. Kayahon na to. Kayahon na to. Kayahon. Sige saya ang sweldo sa YouTube. Sayang ay sweldo sa YouTube. Ayun na. Pagdali. Sige ang naman. Lalong diri dito takay mabaw. Dito magpaluma-luma. Dali. Isa. Upo tayo Agent Boy. Upo. Agent Boy, delikado na tong misyon. Dapat walay mga tao makita sa tuwa. Nay tao Agent Boy. Asa? Hapa. Wala na. Nay tao Agent Boy. Oh! Delikado ko na atong mission para delikado kay ni Agent Boyet. Mo na nga dili ta magpalata. Mo kay no. Ikaw! Oops! Wala na Agent Boyet, wala. Wala kong seeds. Asa ba? Wala na Agent Boyet. Nga, ang importante, madakpan dyan na ito. Oo, ganino. Say, nagkuha atong babae. Ay, tao, Agent 3, hanapot! Wala na. Tara. Agent Boyet mo na ni pinakalisod nga sinya tong gibuhat sa tong series ba. Gani. Pero wa tay mabuhat, kailangan na to mag-upload kay kailangan na to kwarta. Gani. Alam siguro di pa siguro ka magmahay Agent Boyet, di ba? Pag ginay dira kay basin maunsa ka. Iga dito ako. Tama ni Tre. Ito pamahayan ni Agent Boyet. Basta kay manita mo kung gitay, Agent Boyet, di ba? Agent Tre, ikabi na kayo. Agent Boyet. Agent Boyet. Wala si Agent Boyet. Muna kong ganahan sa iya kay nasa yung mga special technique mga siya rin nakabalo. Ang gwapo ni kay magka-separate mig ways para dili may madakpan og dali. Asa ka to si Agent Boyet? Agent Boyet! Agent Boyet! Matay, asa na to si Agent Boyet? Musa man niyang technique at tago-tago? Oh no! Iskot! Puti kamay! Agent Boyet! Anong nagpalunod-lunod man taong ka, oy? Na bahala ka dara sunod episode ng takaluwason. Sige lang kay pangpang na malasunahan. Maluwas na ka dara, ha? Nya pagka pagsanina, sunod episode na to tiwason ni kay hapon gabi na basa ta kayo.